paglaon, mayong buntag og happy midweek kaninyong tanan. Ang atong tema karong July 28, giuluhan kini og offensive to others. Makapasaway ngadto sa uban. Ang atong teksto makita sa 2 Corinthians 6 verse 3. We give no offense in anything that the ministry be not blamed. Kami wala magbutang og babag diha sa agig-anan ni bisan kinsa aron dili pagasawayon ang among pag-alagad. Kapag laom, ang sigarilyo hinay, apan maliputon og pinakagrabing hilo. Bisan og asa gamiton ang sigarilyo, nagasulti kini may tungod sa prinsipyo sa batakang balaod. Kini mas peligroso kayo kay tungod ang epekto niini hinay-hinay og sa sinugdanan lisod mamatikdan. Kini makahatag og kahinam kunya dayon iyang paralisahon ang mga kaugatan. Kini nagapahuyang og nagapalubog sa utok. Kanunay kini nagaapekto sa kaugatan sa pinakakusog nga pamaagi kaysa makahubog nga ilim nun. Kini mas maliputon og ang mga epekto niining lisod tangtangon gikan sa lawas. Ang paggamit niini makapahinam sa kauhaw sa ilim nun nga makahubog. Og sa kadaghang higayon, maay sinugdanan sa batasan sa pag-inom og pagpahubog. Ang paggamit sa sigarilyo makahasol. Mahal, dili limpyo og makahugaw sa nagagamit o makapalagot sa uban. Bisag asa imong makita nga adunay na nigarilyo. Talagsara ang usa makalabay sa daghang mga tawo nga walay nagapaburot sa ilang sigarilyo og bugahan ang imong nawong sa makahilo nilang igininhawa. Dili makapalipay og dili makapaayo sa panglawas ang magpabilin sulod sa sakyanan o sa sulod sa kwarto nga ang hangin puno sa alingasaw sa ilim nung makahubog og baho sa sigarilyo. Bisan pang uban nagapadayon sa paggamit nining hilo alang sa ilang kaugalingon lamang, apan unsang ilang katungod sa paghugaw-hugaw sa hangin nga ginhanggab sa uban? Taliwala sa mga bata ug mga batan-on, ang sigarilyo nagabuhat og dili masaysay nga kadaot. Ang dili maayo sa lawas nga mga gingbuhaton ni atong unang henerasyon maoy nakaapekto sa mga kabataan og kabatan-onan sa atong panahon karon. Ang ilang abilidad sa pangutok, mental ability, kaluya sa lawas, nagkaguliyang nga mga ugat ug taphaw nga paghinam-hinam sa gana gipasa ingon nga kabilin sa mga ginikanan ngadto sa ilang mga anak. Og kini nga mga gingbuhaton ginapadayon sa mga anak og nagkaanam og kadaghan ang resulta nga kadaot. Og mao kini ang hinungdan nga dili lang gamay ang mga lawas utog ug moral nga nagkaanam og kaot-ot nga mahimong hinungdan nga kitikit makaalarma. Ang mga batang lalaki nagsugod og panigarilyo sa sayo nga pangidaron. Ang edad nga sa diin ang batasan mapurma ug ang lawas og una-una dali ra magamhan sa epekto niini. Nagapahuyang sa lawas nung kusog, nagaot-ot sa lawas, nagapalibog sa una-una, nagapahugaw sa moralidad. Matod pa ni Mrs. White, ako naghangyo ni adtong nagaangkon nga silang nagatuo ug nagatuman sa pulong sa Dios. Makahimo ka ba bilang usa ka Kristiyano sa pagpatuyang sa batasan mga makaparalisa sa imong kaalam o magatangtang kanimo sa gahom nga gihatag alang sa pagpangandam o maayo alang sa walay katapusang kamatuoran? Makatugot ka ba sa pagkawat sa Dios sa serbisyo nga alang lamang kaniya o sa pagkawat sa imong mga isigkatao sa serbisyo nga imo untang ihalad o sa gahom nga sa paghatag og ehemplo sa uban? Napamalandungan mo ba ang responsibilidad ingon nga pinialan sa Dios alang sa mga bahandi sa imong mga kamot? Pila ka salapi sa Dios ang imong nagasto alang sa sigarilyo? Ministry of Healing, pages 327-330. Kapag laom, ang pagpanigarilyo nagasugod sa sayo nga edad sa mga bata tungod kay ang ilang ginasundog ang ehemplo sa ilang maginikanan o ang ilang nakita sa uban. Dili lalim ang resulta sa lawas sa sigarilyo kay aog ngano nga hiluan man ang atong lawas nga gipakamatya ni Kristo. Ang aso sa sigarilyo dili lamang makadaot sa tawo nga nagasigarilyo.
apan usab kadtong naa sa iyang palibot nga naghanggab sa iyang aso. Daghan ang nagasakit karon tungod ni ining kahimtang. Ang tao nga higaril nagasigarilyo matod pa sa magsusulat nagasunog sa iyang salapi aron lang hatagan og balatian ang iyang lawas. Ang salapi nga unta ipalit sa pagkaon og mga butang alang sa iyang pamilya. Busa si Ellen White nagaingon nga ang panigarilyo nagadala og kahasol, mahal og hagawan tan-awon nga tawo nga makapapungot sa uban nga naghanggab sa iyang baho. Busa tun-an at ni adtong nalimbungan ining hilo sa lawas nga iwakli kini og usab dili mutilaw ni ini. Magaampo kita. Dios og may gugmao namo nga aman sa langit. Daghan ka namo ang nalimbungan ining dili maayo nga batasan nga makahilo sa lawas. Tabangay ka itong nagapaningkamot sa pagsalikway ining dili maayo nga batasan ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen.